Unang Domingo sa Adbyento. Misulod kita sa bagong tuig liturhikanho ni ining panahon sa Adbyento. Subo palandungon nga sa daghang mga kultura karong panahona, ang panahon sa Adbyento wala na sa uluga. Mudiretso lang dayon sa panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Dili kita makapaabot. Miamba kita gikan sa usa ka kasaulugan ngadto sa lain, mapugsanong nagpatuyang niini. Bisan ang pagpanaygon nga musugod unta sa gabii sa Pasko ug unya padayonon human sa Pasko, giuna-una ug gitapos sulod sa panahon sa Adbyento. Sa kasayon dili kita makaagwanta ug kahaw-ang hinuon, mangita kita sa pagpuno niini pinaagi sa kasaba ug kagahom. Apan gikinahanglan nga magkat-on kita sa pagpaabot uban ang paglaom ug kalipay, ang pagsinati sa iyang presensya taliwala sa kawala niini, ang pagbatyag ug kagutom sa ingon mas matagamtam nato ang kumbira. Tingali, niining panahon sa Adbyento, magkat-on kita unsaon sa pagpaabot uban ang paglaom, pinaagi sa paggahin ug panahon sa pag-andam sa atong kaugalingon, diha sa pag-ampo ug sa paghan-ay sa atong kinabuhi, aron pagdawat sa batang Hesus. Pamalandong. Unsa man nga pagpangandam ang akong gihimo sulod niining panahon sa Adbyento. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isayas, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin nahimutang ang templo mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto ug ang katawhan moingon. Manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion, mugula ang balaod ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran ug siya'y maghusay sa daghang katawhan ug ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro ug himuong galab ang ilang mga bangkaw, dili na mag-away ang kanasuran ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Hakob, ngari manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo, ug karon nagabarog na kami sa tugkaran sa imong ganghaan o Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo.
Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampos unta sila nga nahigugma kanimo. Maghari unta ang kalinaw sulod sa imong mga paril, ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala moingon ako, ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mauna kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob ta ang armadura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinuotan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag, dili sa hilabihang paghudyaka ug paghubog-hubog ni sa pakighilawas o sa kalawayan, ni sa pagpakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunua, isulob ang Ginoong Hesukristo ingon nga armadura ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang pag-abot sa anak sa tawo mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tawo nagpadayon sa naanda nilang buluhaton sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyoay hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tawo. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kun unsang adlawa moanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kun ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan nga mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.